Kumusta kamo tanan? Ako gihapon kalipay nga kita makatuon sa balaang pulong. So, mangumusta lang ko sa inyo kung kumusta na ang tanan. Magpasalamat usab ako sa mga tawo nga mitabang nga aron nga kita makatuon sa pulong sa Ginoo. So, sa dili pa kita magsugod, atong ihatag ang tanan sa atong Ginoo. Ilabi na sa atong pagtuon karon. Magampo kita. Amahan namong langitnon, daghang salamat sa Espiritu Santo nga imong gihatag. Una didto sa mga leadership sa Old Testament o pagkahuman sa mga sumusunod ni Hesus o kini usab mabatunan namo ang Espiritu Santo. Ginoo, hinaot po nga imong i-touch, imong kaptan ang among kasing-kasing karon nga kami maka-concentrate sa pagtuon, sa pagbasa namo sa balaang pulong. Ginoo, samtang ang mga disipulo si San Pablo, si San Pedro mibasa sa Biblia, tudlo usab kami nga kami mahigugma sa pagbasa sa imong pulong. Ginoo, daghang salamat karon sa ngalan ni Hesus. Amen. Nahuman na nato ang sinulat ni Marcos o kita gasugod na kita sa sinulat ni Dr. Luke sa mga buhat, sa in English Acts. Unsa maning mga buhat sa Espiritu Santo. Sa dihang ang atong Ginoong Kristo mibalik dito sa langit, misaad siya nga iyang hatagan kita og Espiritu Santo nga maoy mutabang. So mao ni trabaho, mao ni buhat sa Espiritu Santo sa kinabuhi sa mga disipulo, sa mga sumusunod ni Hesus. So kining libruhang gisulat ni Dr. Luke gasugod ang Kristyanismo sa gamay kaayong syudad sa Jerusalem sa 120 ka mga tawo o wala sila'y kwarta apan nakaadto sa Roma ang Kristyanismo o nakaana pod sa Pilipinas ang Kristyanismo. So mao ni istorya sa trabaho sa Espiritu Santo. So karong adlaw magsugod na kita mag-review kung unsa itong gitun-an sa kapitulo 1 sa mga buhat sa mga apostoles o usab sa mga buhat usab sa Espiritu Santo sa atong kinabuhi. So atong tan-aw ni mag-review kita sa versikulo 4 sa kapitulo 1. Og samtang diha siya uban kanila, si Hesus ni, siya misugo kanila sa pagbiya sa dili pagbiya sa Jerusalem, kundili sa pagpaabot na ipulong nga importante kaayo sa pagpaabot, unsa may ipaabot sa gisaad sa amahan nga matud pa niya, inyong nadungog gikan kanako. Kay si Juan sa pagkatinuod nagpangbautismo sa tubig apan sa dili madugay ang igabautismo kaninyo mao ang Espiritu Santo. So mao ni pinaka main topic nato karong adlaw nga pagbautismo sa Espiritu Santo, katong gisaad sa wala pa ang atong Ginoong Hesukristo sa 40 ka adlaw sa iyang pagkabanhaw, iyang gitudluan ang iyang mga disipulo. Sa paghuman sa 40 ka tuig, mao'y naa siya katapusan nga gihatag nga ang Kristyanismo ang iyang gitudlo kinahanglan nga inyo usab nga itudlo
sa tibuok kalibutan nga ako ang manluluwas. Mao ni gingon good news, maayong balita. Apan sa dili pa mo mulakaw, ako mong hatagan og manalipod kanimo, hatagan og power gahom kay pananglitan lang ako ang general. Akong gitrain ang mga sundalo aron sa paggubat. Pagkatapos ako ba silang ipadala sa kagubatan, sa mga peligrong lugar nga walay pusil, walay pagkaon, walay supply? Dili, ako gyud siyang i-equipped sa mga armas, sa mga pagkaon tanan. Ang ato usab nga Ginoong Hesukristo, ingon siya sa dili pa nako mo ipadala, ako mong hatagan sa Espiritu Santo. Ang Amahan ug siya ang gahatag sa Espiritu Santo nga mao'y maghatag og gahom sa iyang mga apostoles, sa iyang mga disciples. Kay ang iyang ipadala peligro kaayo, daghang silang tanan nga mga disipulo namatay except si Juan. So gihatagan sila gahom sa pagsabwag sa maayong balita. So magpaabot mo sa iyang gisaad. So and then paghuman dito si Jesus misaka sa langit after 40 days, misaka na siya sa langit. Sila nakakita nga si Jesus may bayaw, and then pagkahuman sa versikulo 12, sila gapili og kinsay ipuli ni Judas, and then si Matthias ang gipili nila. Pero si Matthias karon lang kita kausa lang nato madungog ni siya. After that murag nahanaw siya. Ang uban moingon nga mayong taggahulat sila sa Espiritu Santo kay si San Pablo ang pilion, pero wala ta kay bulo og unsa gyud nahitabo. Apan si Matthias wala na kita makadungog og unsay istorya niya. So muadto na kita sa kapitulo 2, ang pagbautismo, ang pag-abot sa Espiritu Santo. Basahon na to. Guys, abrihan ninyo ang inyong Bible sa mga buhat. Kapitulo 2. Ang New Testament. Ang Bible nila sa unang panahon, murag linukot na. Ang usay ang linukot, mga 35 ka tiil, 35 feet. So bugat kay na. So mao na ilang libro sa unang panahon. So abrihan nato ang adong Bible. So simple lang kaya nato, dili 35 ka tiil, kaya dili papel lang. So tan-aw nato sa versikulo. Guys, naa na ba mo dinha sa kapitulo 2 sa sinulat ni Dr. Luke? So basahon nato ang pag-abot sa Espiritu Santo. Ato usab nga mahibaw-an sa introduction nato nga ang Espiritu Santo makapangutana kamo. Unsa man di ay wala bay Espiritu Santo? Sa wala pa si Jesus, wala ba Espiritu Santo? O naa na ang Espiritu Santo. Sa pagbuhat sa kalibutan atong makita nga dinha na ang Espiritu Santo. Pero sa panahon sa Old Testament, sa karaan nga tugon, sa karaan nga sabot, karaan tugon, karaan nga sabot, pareha lang na sila. Gihatag ang Espiritu Santo sa mga espesyal nga mga tao. Individual. Dili daghan kayo pananglitan. Si Samson, mga judges sa unang panahon, gihatagan og Espiritu Santo. Ang mga propeta gihatagan og Espiritu Santo. Ang mga tao nga gabuhat sa ark,
gihatagan ang mga karpentero gihatagan og abilidad sa Espiritu Santo. So dinhay Espiritu Santo sa karaan nga tugon. Pero mga espesyal nga mga tao lang. Karon atong tan-awon nga Espiritu Santo para sa tanan. Okay. Og sa pag-abot na sa adlaw sa Pentecostes. Silang tanan 120 mga apostoles, silang Pedro, si Juan, ang inahan ni Jesus, ang iyang mga igsuon ug uban pa mga disipulo, mao ni silang tanan nagkatigom sa usa ka dapit. So mangutana mo og sa pag-abot sa adlaw nga Pentecostes. Unsa man ang Pentecostes? Pentecostes, penta means 50. Adlaw 50 ka adlaw. Gihain magikan ng 50 ka adlaw. Sa pagkahuman sa Passover, 50 ka adlaw pagkahuman sa Passover, mag-celebrar sila sa Pentecoste 50 days. Kini dako kaining fiesta nila. Kay murag fiesta ni sa harvest. So magpasalamat sila sa Ginoo, muadto sila sa templo ug magampo sila, mangayo og blessings, and then magpasalamat sila sa Ginoo. So dako kaining adlaw Pentecostes. Kining Pentecostes pulo ni kaadlaw paghuman si Jesus miadto mibayaw sa langit. So silang tanan didto. Unsa may nahitabo? Versikulo 2, ug sa kalit may miabot nga dahunog gikan sa langit, ingon sa huros sa makusog nga hangin, ug kini mipuno sa tibuok balay diin didto sila na naglingkod. Ug dihay mipakita kanila nga mga dila nga daw kalayo nga nagtinagsaay sa pagpatong sa ibabaw sa matag usa kanila. Og silang tanan, versikulo 4, og silang tanan napuno sa Espiritu Santo. Og misugod sila sa pagsulti sa nagkalain-laing mga pinulungan. Sumala sa ipalitok kanila sa Espiritu. Unsa may nahitabo niini? Nining makalilisang, very interesting nga paghatag sa Espiritu Santo. Di ba si Jesus mingon nga ayaw mong lakaw? Magpaabot mo sa Espiritu Santo nga makahatag ninyo gahom og unity. Karon miabot na atong tan-awon sa ang pag-abot sa Espiritu Santo. Unsa may atong makita dinhi? Kini adlaw sa Pentecostes. Adlaw nga silang tanan dako kayong fiesta. Daghang mga tawo nga muadto dito sa Jerusalem aron magpasalamat kung unsay gihimo sa Ginoo sa ilang mga harvest. Og sunod, unsa may ilang danungog sa kalit. Dili hinay-hinay sa kalit may miabot nga dahunog gikan sa langit. Ingon sa huros sa makusog nga hangin. O kini mipuno sa tibuok balay diin didto sila na naglingkod. So nakadungog sila og huros, kusog kaayo nga hangin. Kitang mga Filipino, eksperyensyado kita kay kada tuig na ay dako kaayong bagyo nga siguro usay 10 o 20 ka bagyo nga moagi sa Pilipinas. Makadungog kita, makakita kita og bagyo, makadungog kita nga kusog kaayong huros. Makita nato nga ang mga kahoy, mga lubi matumba. Sa panahon nako sa barko pa ako naka-experience ako og bagyo sa Pacific Ocean, Atlantic Ocean, makalilisan kayo. Madungog nako. Og kini sila nadungog nila mahuros ang kusog kaayong hangin. Apan wala natumba ang balay. Nadungog nila ang pagsulod sa Espiritu Santo. Una puno kini sa tibok balay, and then usay nitabo pa.
kusog kaayong hangin. Unsa maning hangin? Sa ilang original nga sinultian bisag sa Hebrew, ang pulo nga hangin ang buot ipasabot usab Espiritu, Holy Spirit. Bisag sa Hebrew, makadungog sa hangin, buot ipasabot Espiritu Santo. And then sa mga Griego usab, kay ang atong Bible gikan ni sa Griego ang Old and New Testament nga gitranslate sa Griego. So kung miingon sila nga Espiritu Santo, gamito nila ang pulong nga hangin or hininga or pagtayhop, mao nay Espiritu. So Espiritu ato usab nga mahibaw-an nga sa pagbuhat sa Ginoo sa mga tao, iyang gitayhop lamang. Iyang gitayhop ang lapok ug nahimo nga tao. So kini silang mga Hudiyo nahibulo dayon unsay buot ipasabot nga kining Espiritu Santo Ginoo ni. And then unsa pa may nahitabo? Og dihay mipakita kanila nga mga dila nga daw kalayo, mura og kalayo, nga nagtinagsaay sa pagpatong sa ibabaw sa matag usa kanila, daw kalayo. Kini sila nahibalo usab sila niining kalayo pero wala sila napaso. Kini sila mga tawhanan nahibalo dayon unsa man ang kalayo. Kay sa dihang gikuha sila ni Moses didto gikan sa Ehipto, 40 katuig silang galakaw sa disyerto, kay bulo kag unsay gagiya kanila sa gabii kalayo. So nahibalo dayon sila nga kini Ginoo. Nahibalo ba usab mo nga sa paghatag sa Ginoo sa napulo ka sugo dito sa bukid sa Sinai, nakipagsulti ang Ginoo. Sa sagbot ang Ginoo ang nakita ni Moses nga ang Ginoo nasa sagbot bushes nga nagkalayo. Apan ang mga sagbot wala nasunog. So nahibalo sila og unsa ning simbolo sa kalayo nga misunod kanila. And then unsa pa may nahitabo? Og silang tanan napuno sa Espiritu Santo. Walay gipili sa 120 ka mga tao, mga tumutuo. Silang tanan napuno sa Espiritu Santo. Walay gipili. Silang tanan atong mahibawan nga sila mga Hudiyo. Ato usab nga mahibawan nga silang tanan sumusunod na ni Hesus. Kining nasudlan og Espiritu Santo, mga sumusunod na sila ni Hesus. Unsa pa may nahitabo? Versikulo 4, kini ang katingalahan. Og silang tanan napuno sa Espiritu Santo og misugod sila sa pagsulti sa nagkalain-laing mga pinulungan sumala sa ipalitok kanila sa Espiritu. So kining mga tawhana nga taga Galilea, mga unsa man sila, mga professor ba ni sila? Dili, mga mangingisda. Maantigo na nga magsulti sa pinulungan sa daghang kay mga nasyon nga mibisita dinha sa Israel. Maantigo na sila, nakasulti sila tungod sa Espiritu Santo. Unsa may trabaho sa Espiritu Santo? Makasulti sila nganuman unsa may purpose, unsa may tuyo nga gihatagan man sila ni ining gift nga makasulti. Kay balo ba mo? Usa sa mga retired nako, usa sa mga trabaho diri mao nagtudlo og tennis. Daghang mga bata nga akong gitudloan, mga bata, mga tigulang akong gitudloan, og daghan po mga incheck. Dili kay sila matigong mo in English, so usahay ila kong tudluan og unsay in-incheck. Lisod kayong natiguan ako.
usahay ang akong nadiguan usara ka buok kanang makaingon sila kung ang ilang gihimo maayo kayo. Moingon kong hanghaw, but ipasabot very good. So mao na akong naantiguhan. Sa pag-adto usab namo dito sa Paris, France, pila na katuig karon, ang ilang sinultian French. Diri sa among lugar wala kay gisultig French. O usara pod ka sentence ang akong naantiguhan. Pag abot na mo sa France, kung mawala mi sa syudad, moingon mi sa mga tao, parlez-vous anglais? Bote pasabot, mantigo ba ka mo in English? Can you speak English? So, kabalo ko nga lisod kaayong maantigog laing lingwahe. Ang akong asawa, Ilocana. Dili ko mantigo. Kung masuko siya, mag-Ilocana, ako po siyang tubagon og Bisaya. Wa po siya kasabot. Pero, kining mga disipulo na antigo dayon sa sinultian ni ining mga tao nga may bisita nga nakadungog nila. Nakaantigo din sila sa ilang sinultian. Atong tan-awon, kinsa man yung mga tawhana nga miadto. O dito sa Jerusalem, may nagpuyo nga mga Hudiyo nga taong masimbahon gikan sa tanang kanasuran ubos sa langit. O sa nabanta na ang kadaghanan na panugok na sila nga libog kay ang matag usag nakadungog man sa mga apostoles nga naglitok sa pinulungan sa matag usak nga nakadungog. Og sila nangahangha og nahibulong nga nag-ingon, tan-awa ra, dili ba mga Galileanhon man kini sila? Silang tanan nga nagsulti. Siya, kanang mga taga-Galilea, mga ignorante na sila, mga mangingisda, karon nga namang makasulti naman sila. Og naunsa ba nga tagsa-tagsa kanato, nakadungog man kanila nga nagsulti sa atong matag kaugalingong pinulungan nga natawhan. Kitang mga taga-Parsya, mga Media, mga taga-Elam, mga Molupyo sa Mesopotamia, Judea ug Cappadocia, Pontus of Asia, Phrygia, daghang giingon dinhi nga daghang nagbisita nganuman nga makasulti man sila. Ang uban niini taga-Iran, taga-Iraq, taga-Africa sa Cyrene. Kining mga disipulo, mga apostoles nakasulti. Nganuman tungod sa Espiritu Santo. Unsa may ilang gisulti, sila nagdaig sila sa Ginoo ug nagsulti usab sila mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo. Gikinahanglan nila nga antigo sila kay kining silang tanan nagsabwag sila sa maayong balita. Kining mga disipulo daghan kaayo namatay sila, gipatay sila. Apan nakasulti sila, nakatabang kay maayo kaayo nga makipag-istorya ka sa ilang pinulungan. Ako maglisod ko sulti sa mga encheck, kadi mo ko maantigo. Kung maantigo unta ako, dali lang. So kini sila gihatagan og abilidad. Pero ang uban unsa may ilang paglantaw. And then unsa giyon sa bersikulo 12? Bersikulo 12, og ang tanan nahingangha og nangalibog nga nanag-ingon sa usag-usa, unsa man kahay buot ipasabot niini. Versikulo 13, apan dihay na nag-ingon, agig bugal-bugal. Kana sila nga basdak sa tamis nga bino, o nangahubog sila sa bino, nakainom ingin sila. Kana sila mga apostoles, mga disipulo, nakainom na. Apan si Pedro miingon nga, kay balo mo, buntag pa kayo sa'yo. Dili na sila nakainom. Nakainom sila, nahatagan sila sa Espiritu Santo. So, karon atong tanawon, may tugunin ng Espiritu Santo. Para lang bini sa mga Hudiyo nga misunod sa atong Ginoong Kristo o para usab ni sa atoa. Sa panahon ni Jesus, upat ka klaseng mga tao.
na ay mga Hudiyo, mga relihiyoso kaayo. And then si Jesus ug mga disipulo mga Hudiyo na sila. And then mayroong mga Samaritan. Kining mga Samaritan mura ni og panalitan ba og na Espanyol pero nakasawa og Pilipina. O so dili na tinud yun ng Espanyol, na mixlahan na siya. Kini usab nga mga Samaritanhon, mingon ng mga Hudiyo, dili na sila tinuod nga mga Hudiyo. And then ang ikatulong klase sa mga tao, kanang mga God-fearers, kanang nahadlok sa Ginoo. Mga tao dinay mingon nga nahadlok usab, pero kini sila gisuhid gyud nila ang mga Hudiyo. Tanan nga mga sugo usa lang, dili sila magpatuli. Ug ang ikaupat nga mga tao mao kato mga hintel, parehas imuha og sa ako, nga nakadawat usab og Espiritu Santo. Kining upat ka tawo atong tan-awon sa kung unsay natabo sa Espiritu Santo. Tan-aw na to sa versikulo 8. Sa kapitulo 8, ako lang ning iistorya kay taas kaayo ni taas kay ni. So ang istorya ni ini nga si Felipe, usa sa kuan nga si Felipe, nagwali siya sa lugar sa mga Samaritanhon nga mga dili purebred nga mga Hudiyo. Miadto siya dito. Nagwali siya mahitungod sa atong Ginoong Jesucristo. And then versikulo 12, versikulo 14 sa kapitulo 8. Ug unya sa pagdungog sa mga apostoles dito sa Jerusalem. Ang Jerusalem ay center sa Christianity at that time. Apostoles dito sa Jerusalem nga ang mga Samaria midawat sa pulong sa Dios. Ilang gipaadtuan sila ni Pedro ug ni Juan. So gisugo nila si Pedro ug si Juan. I-check up unsa man gining balita nga kining mga Samaritanhon nga atong gisaway nga dili Hudiyo nganong nakadawat man usab sila sa Espiritu Santo. So gipadala nila si Pedro ug si Juan nga sa ila ng paghiabot na nagampo alang kanila nga unta makadawat sila sa Espiritu Santo. Kay wala pa man sila hingkunsuran ni ini, ug sila igo man lamang na bautismuhan sa ngalan sa Ginoong Hesus. Ug sila gipandungan sila mga kamot ug nakadawat sila sa Espiritu Santo. Gipandungan sila, nakadawat usab sila sa Espiritu Santo. Lain wala sila makadungog og hangin, Espiritu, kalayo, apan. Agipandungan sila, nakadawat usab sila sa Espiritu Santo. And then sa versikulo sa kapitulo 10 so naibalo na kita nga ang mga Hudiyo nakadawat og Espiritu Santo. Ang mga Samarianhon nakadawat og Espiritu Santo nga gipandungan lang nila ni Juan ug ni Pedro. Karon lain na pong klase sa mga tao. Sa kapitulo 10, ako lang ning iistorya usab ang kapitulo 10 kay taas kay ni. Si Pedro, si San Pedro, si Pedro nga mao'y unang Pope Papa, si San Pedro nga sa panahon nga si Jesus gilansang sa cross, nangawala silang tanan. Si Pedro nga iyang gidinay, gilimod niya ang atong Ginoong Jesucristo. Karon himon usab siya nga leader. So si Pedro natulog, and then nagdamgo siya nga naa siya pagkaon gikan sa langit nga pagkaon nga gihatag. Mga pagkaon nga ang mga Hudiyo dili mukaon. Mingon siya, Ginoo, dili ko mukaon ana. Kay dili na kosher. Kay dili na pwede namo. Ikatulo nga
gipaubos ang pagkaon. Mingon si Pedro, dili gyud ko mukaon ana. Niingon ang Ginoo, kung unsay akong gilimpyuhan, imong kanon. Samtang nagdamgo siya, ang usa-usab si Cornelius nga God-fearer sa laing lugar, nagdamgo usab siya. Na siya vision nga naay usa ka tawo nga angalan si Pedro sa usa ka lugar sa Joppa. Mingon ning kapitan sa Romano, igiinan sa Espiritu Santo nga ipakuha dito sa Joppa si Pedro. Gipakuha niya. And then pagpakuha si Pedro, gisultiya niya kining God-fearers ang pamilya niya may tungod sa atong Ginoong Hesukristo. Nga siya lang ang dalan kamatuoran og kinabuhi nga walay katapusan. And then, samtang si Pedro nagsermon, nagwali, nagtudlo mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo, versikulo 4 sa kapitulo 10, samtang si Pedro nagsulti pa ni ini, ang Espiritu Santo mikunsad diha sa tanan nga nakadungog sa pulong. Mikunsad. Nasudlan usab sila sa Espiritu Santo sa dihang nagsermon si Pedro may tungod sa atong Ginoong Hesukristo. Og versikulo 45, og ang mga magtutuong may circumcision nga nag-uban kang Pedro, natingala sila nga ang gasa sa Espiritu Santo gibobo man usab di ay sa mga hintil. Kay sila nakabati man sa mga hintil nga naglitok sa laing mga pinulungan og nag-ambahan sa Dios. Unya si Pedro miingon, verse 47, aduna bay makasalanta sa tubig aron dili makabautismuhan sila nga nagkadawat sa Espiritu Santo sama kanato. Kung unsay nadawat nila dito sa Jerusalem, ingon siya, nadawat usab nila. Og iyang gisugo sila sa pagbautismo sa ngalan ni Hesukristo. Ug unya ilang gihangyo siya na magpabilin sa pipila ka adlaw. So, nakadawat usab sila sa Espiritu Santo. Kining mga hintel, kining kapitan sa sundalo, Italiano nga kapitan, ug ang iyang familia nakadawat usab og Espiritu Santo. And then, kapitulo 19 atong tan-awon. Sa kapitulo 19 sa sinulat sa buhat, ikaupat nga klase sa mga tao. Si Pablo dito sa Efeso. Ang Efeso usa ni kadakong syudad sa unang panahon, below Turkey. Daghang mga syudad dinha karon mo napuo na ng mga Kristiyanos. Pero sa unang panahon, daghang mga Kristiyanos dito. So, mao ni nahitabo, kapitulo. Og samtang dito si Apolos, barkada ni San Pablo sa pag-ibangheliyo sa pulong sa Ginoo. Samtang dito si Apolos sa Corinto, si Pablo, tapos niya malatas ang mga kayutaan sa ibabaw, nahiabot sa Efeso, diin iyang gikahibalag ang mga pipila ka mga tinun-an. Niining usa ka lugar nga layo kay Jerusalem, nakahibalag sila mga tinun-an, mga tinun-an, mga sumusunod ni Hesus. Ug siya miingon kanila,
Nakadawat ba kamo sa Espiritu Santo? Sa diha nga mituo na kamo ni Hesus? Ug sila miingon kanila, wala man gani kami makadungog nga aduna di ay Espiritu Santo. Wala sila kay balo. Og siya, si Pedro, nangutana kanila, ngadto ba di ay sa unsa ang pagkabautismo kaninyo? Unsa may klaseng pagbautismo? Sila mitubag kanila, ngadto sa bautismo ni Juan. Og si Pablo miingon, si Juan nagbautismo sa bautismo sa paghinulsol nga nag-agda sa katawhan sa pagsalig ni adtong moabot sa ulahi kaniya. Sa ato pa kang Hesus, maoy baptismal ang style ni San Juan nga maghinulsol usa mabautismuhan. Mao bini inyong nahibaw-an nga usa magpabaptize maghinulsol sa sala nga ikaw ako nahibalo nga kita makasasala. Na ubang mga tao nga mituo nga wala sila sala. Pero ang magpabautismo lang sa atong mahibawan karon kadtong miangkon naghinulsol nga sila makasasala. Unya verse 5, og sa ilang pagkadungog niini sila gipang bautismuhan sa ngalan sa Ginoong Hesus og sa napandungan na sila ni Pablo sa iyang mga kamot, ang Espiritu Santo mikonsad kanila ug sila na nagsulti sa laing mga pinulungan ug na naghimog mga propesiya. Ug silang tanan napulo og 2 ka tawo ang nabautismuhan sa Espiritu Santo. So, ang pagbautismo sa Espiritu Santo kadtong mga tawo nga misalig sa upat nato ka grupo nga atong natan-aw, walay gipili na bautismuhan sila. Ang uban naay pareha sa paunang pagbautismo sa Pentecostes. Ang uban gipandungan lang ni Pedro, gipandungan ni Pablo. Ang uban nakadungog lang sa wali. Nakadawat sila og Espiritu Santo. Karon unsa may buhaton nato? Nakadawat ba kamo sa Espiritu Santo? Unsa may hitsura sa atong kinabuhi? Ang Espiritu Santo gihatag kanato, gihatag sa mga disipulo sa nga mutabang kanila, nga manalipod kanila sa kalisod sa ilang kinabuhi, sa ilang pagwali sa maayong balita. Ang Espiritu Santo mao'y manalipod kanila, magahatag nila kusog. Dili lang gihatagan sila kundi ikaw ako usab. Gihatag Espiritu Santo sa dihang makadungog kita sa pulong sa Ginoo. Ay mutabang sa atong kinabuhi. Kaya ang atong kinabuhi karon lisod, dili happy ang tanan sa kinabuhi. Kung moabot ang kalisod sa kinabuhi, adunay Espiritu Santo nga mao'y maghatag nato kusog. Espiritu Santo nga mao'y magsulti kanato nga gikinahanglan nato ang kaluwasan. Mag-ampo kita. Amahan namong langit nun, daghan salamat sa gasa nga imong gihatag. Espiritu Santo, nga mao'y magatabang kanamo, nga mao'y makapa-encourage kanamo sa kalisod, nga mao'y ilaw, nga mao'y suga sa dalan sa kinabuhi. Sa kadulom sa kinabuhi karon, daghan salamat sa suga sa Espiritu Santo nga mao'y magaiwag sa among kinabuhi. Ginoo, pasayloa kami sa among mga sala, kay daghan kayo among mga sala. Sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen.